mga buang may gala. Ingani ang resulta basta usa na kabulan gipa-shutdown ang kumpanya mga igala. Usa na kabulan mga igala. Ang bilis no, 1 month na pala. Grabe, 1 month. Ay, Di ko kabalo, mabot pa ba nig 2 months guys. Guys, kanang ginatanaw lang na ako ang mga wala na to nabantayan nga 1 month naman di ay may gala nga. oh my God. Wala tayo on air. Kung sa manggaling atong kainat na nanitanan. Kung sa manggaling atong next kalira ni Di ta maglimtanay. di lang ta maglimtanay nga. Tana ko makato ta mig City Hall tana. Managat ta na gyapon ka Maria kung matumig City Hall. Ay, kabala. Ay, tagahanda mong pwesto dadto. Pwesto. Kana ba nga mong pwesto na ba na siya ay free wifi? Chusi pa. Oh, Lagin, di, ang ako ramang hangyon ako, Maria, nga ta, na kung magkuha, mig sidula, di lang kami langay-langayon. Sidula raman na yung problema. Sidul. Grabe, 1 month na may gala. Talaga, shocks. It's already 1 month na napa-shutdown na po ang ABS-CBN, mga kaibigan. Nag-goal na pa na. Napaisa na goal, may gala. Sidula, di lang kami langay-langayon. Sidula raman na yung problema. Sidul. Grabe, Okay. 1 month naman. Ang atong... Ayan na po, may gala. Talaga, shocks. Ladies and gentlemen, Joe Romantico. Dili, oy, imong live boy palungaw, oy. Sorry. Mau ka, sulod mau like, ay na. Bulabog, eh. Paita ni may gala, eh. Si Jonah or babae? Lain lagi, tingog lagi. Dahil mo. Nadungog na ko inyong mga mulo na kala sa kanila. Mulo. Wala kay kumalipay no, marag sakit ang ko. Undangon tanan ni guys. Dangan na talaga, salamat. Wala ko naglipay. Ambot na kung maka-experience pa ba si Joe sa 14 days nga straight. Di pa maka-experience pa kay mag-hearing pa ba ya? Mau galing. Muna may mas worse pa man di ay. Sa tirola na ilang anime kay ang hearing ba no, gabi tagdugay no, pagwan lunes na po. So kanang palangay-langay gyud ba? Mapatay October 31 gyud, sakto gyud ang gingon ni Cayetano. Anto. Kundi ko sayop guys. Sa regional landaan pila ka milyon ang expenses. My God. Nga nagpatak karon na sweldo. Kabalo mo guys, mas cool ba ni karon na magipaingon ni Brother Bernie? Kay Sa- gikan siya, upat ka meeting. Sumurag mo na gindi, no? Marag, kuhan ni siya ka ng extra Bagay. work. Murag Extra cool ba siya pandili. karon? Dili man good news man ako mga meeting kay abot man sa atong Aw. MOR og mix nga promo digital. Sus, amin ako. Natay Amin ako promo. sa meeting ba kami Digital. guys, kailangan tabak urgent meeting. Agay, di Tapos napaisa unsa tong isa tong meeting abot gyapon sa digital nga dapat ingana. So napay sweldo Napa, kay ako, ay ningon ba kadaan nga ako to imong right hand sa digital. Di ba? Digital. Mayong gabi ka na itong tanang guys. Welcome po Ano sa sumunod na ito? BBS Bawal Bugok Show! Kao ba ng Hilas King nga naka-baby bra karong gabi una? Bernie Bidabidog! Oh, ipakita na ang iyang mga lawas. Ipakita na ang iyang dako kamot. And hello, y'all! Another night sa inyo, and happy Friday! Ito po ang inyong pinaka-feeling na Omega, Maria Filingera. And syempre naman mga higala, mga miss, walain, ang inyong paborito si Kahanginan. Walain, ang inyong paborito, inyong kahalatan always, Ikaw mga yun. higala. Ikaw yun, Ay, ah. birthday yun kayo mga higala. Ay, sus, mabalik ako Monday. Joe Romantico! O gulay-lain mga kapamilya, ang influencer ang nag-influence sa tanang mga Black Americans nga Black Lives Matter. Ako gyud nagpa-trending ana dito. Wow!
Sure? Sige, Walay lain panindigin ang na. Bantay ka lang ha. Ikaw nag-una Walay na. lain ang master ng bayan nga very connected pagyapon sa United States. Sato? Di na ko to mag-get. Di na ko mag-gets to. Di na ko to mag-gets, ha? Dili kay basin wala tayo appeal ba mag-appeal kita dito sa Black Lives Matter ya. Wala nag-design lang. Para lang yun makakuan. Para lang yun ma-evolve. Ma-evolve? Involve? Pwede involve. Para ma-involve. Evolve? Nice Ma-evolve. suggestion, Mr. Chair. Mr. Chair. Ma-evolve? Ma-evolve? Siya ma-evolve. Lubay. Na nasabtaan ni, lubot na sabtaan ni may gala. Mura po ni naging episode, lubot na sa itong istoryanan ni. So pahuman na din, lubot naman na. Master Pope, oy! Hey! Unsa man nga sa? Unsa man nga sa? Oh my God, bro. Unsaan? Puti na do. Wow. Ha? Oh my God. Hala, oy. Sana Kita mo na ba itong nga ilok dia? Sige daw. Dark, may dark pero dili itom. Na may gamay dayo. Medyo. Kuha ka ng Camiguin Island. Alom kay alom nga dako. Good evening. Agay dito lang siguro siya. Dito ra gwapo na tanang intro pag good evening. Good evening guys. It's another night. Friday naman meron. Grabe no, paspasa kayo no. Thank God it's Friday and tama yung ganina. Mga usa ka bulan na may gala nga napasara ang nag-shutdown ng ABS-CBN. Yung. Kung dagay mangutana, sa? Kung na may si tawagan ni, kung na may nangingon nga loy na kay mo ba mi sweldo. Napa, pero wa mi kabalo lagi kung antog kanos ani. Sa taman. Kay mas may na lang na negative na mga igala. Sa pandemic pa lang negative na. Pero pampagod vibes lang gyapon ta may gala. Kami kabalo man mi diri nga di mi pasagdan ni Lord. Correct. So, Mauman. kira gyapon. So, medyo, kung mag-ingon mo sa mo ang kuan mi, wa ba mi nabala kami. Kaya nabi mi, amo ba ning pamugas, mo ba niya mong gipaglaban na mo. Correct. I'm sure si Maria, tanawa, ginanta ka nga mag-attorney lagi ka, tanawa, unsa may naitabo sa mong MR karon. Malamang, giyana na si Maria Pilingera karon. Pag-lobby tao. Mo galing. Nawa karon, merese. Wala mo pa manggunya na unda. Boy, siguro, nagmahay na si Joe karon, ano ni Balin sa Gikag Wild FM. Apa isa, Kung tana, kung nag-chicken Joe lang tayo siya, nagpabili lang tayo ng chicken Joe. Hindi ba, napata na siya karon, on air pata na siya karon, may galas. Dili, okay ra gyud ko kay abot pa mo kog 6 years. Pangutano to si Rico Suave. At least no. Ang tagal na ni Rico Rico Suave na yan. AFM na siya. No time, no hear na ko ni Rico Suave. Ambot na unsan itong bataan na Asa na to to. siya uy. Wala, wala man nagpa- Nag-incubate pa to siya mga feelings. Mo galing. Feelings. Si Poppy, yun sa kakaroon, sa kay gibasol-basol ni May palagi asa man ka? Wala mo na gid akong direction. Sa bagay, mas communication ni mo gikuha. Bro, diri magika Mo na dapat. gid ni ako. Wala. Dani nagig ko. Paingon nagig ko dani. May pa dito lang ka sa Youth for Christ sa Giga Perminti. Balag ikaw na yung uncle dito. Mapari na siguro ka pa. Siguro nagpare na ka, pwede. Pops. Dili ko magpare kay ganahan gyapon kog kuan. Ode ay. Di ba? Sus, ginawa ko may galat. So, again, kung nanguntahan mo na, ba mi nabala kami. Dili mi magpaka-arong ignon may galang. Nabala kami. Mo nang, kung kabalo lang mo, may gala namin mga prayer vigil na ginabuhat. Pero sige lang, again, ang among permitting yun ako na kung mo gining ang kapalaran na what time hems. Yes na lang. Wait Sa, lang nay nag-anniversary karon? sino anniversary? Sa relationship anniversary? Oh? Sino ba? Wow, kinsa? Namin na Nada diyan. Happy second anniversary, Justin and Jane. Sana all. Oh! Na di ay? Burger naman dyan. Bantura ni pula-pula yung liog. Nobody ay. Mo gani ga dapat mag-turtleneck gani ko karon. Wow. Surviving, ha? Surviving. 2 years, brad, ha? Actually last na. Last na. Second and last anniversary.
effective ang gabuhato ni Maria Bay nga sa tuyang rule niya sa kuan. Walay PDA. No PDA. Less ang mga post about sa kuan o danawan nila hutay. Di ba? Char, oy. We Yes. thank you. Kita na siya si Jazzy Jazz. Tamo kayo mo do. May pasurpresa ba si kuan? Si Boyfie? Nagpa-fiesta diri sa barangay Kauswagan. Wow! Lahirag yun na gana. Grabe Lahirag siya. Nag-Sangyup party yan. So, thank you kay Kang Juan. Wow. Yung mga supply. Wow! Kasara. Sana all nagsangyup. Tapos, Guys, kagatar guys, siyang necklace. Tapos, Gisuot okay, yun, gisuot. chocolate. Hala, oy. Ala, Ay. sana all. Wait lang, kung naay nakakrush diha kang Maria Pilingera, Ah. unya di mo maka-afford og magpapista samgyupsal sa mga taga-Kauswagan, Ayun na lang. ayan na lang. Paghilom! Ano na? Panggilo. Ako sa mo, mamutos na lang yung ga. Ma. Di na ta magpakarong ignoran niya. Oh. Okay, so mura to guys. Okay, bye. Salamat Okay, guys. bye. Follow me sa akong YouTube. Oy, naminaw! Og nag-view karon si Di, kasi tama. Ang mga first owner, sabi pang greet sa ng mga first owner na to, be? Sige. Ako, Roll call. sige siyempre Rom Carl Alaba, James Aguirre, ako manguna si Rom Carl, si kinsa man ning ubanda ni watching with me. Jeremy Bagares, Trevor Cloma, Norcy May Ortiz, Pauline Dixie, Dante Pilapil Melendez, Pretty Boy Donsky, Mac Ads Baclaya Jr., Nemia Butterbonia. Butterbonia. Casterans. Kaubanan sa Casterans. Casterans. Tapos, Jazzy Paner. Wow, igagaw ni Nagaw ni Christina. Christina. Alphonse Dichos Mikayabas. Nga, unsa man ni taga-Bayabas? Taga-Bunbun. Taga-Bunbun day. Si Sean Daniel Serna Palarca. Ha? Muli up ka? Palarca. DJ Slim in the house, yo. Si Carl. Uy, hi Carl! Musta? Ayan. Tapos si Carl Raz. Raz na yung apelido, ana? Raz. Kita pa, si friend Ligada Villadores Pubs. And then si Joey Garcia. Si June Alaba. Uy, ako igagaw niyo. Tawa ba? Kim Jun Kilab. And then Val Christian Oclaman, Rafael Febria, and Rudy. Isa ni si Rudy Noig? Gion. Basta. Tama ko na. Gideon. Okay. James Aguirre, hello. Hello, Sientanan. Salamat kayo sa inyong kanunay pagsuporta. Basi mo mong kabalunaan namin natay group ha. BBS nga grupo ha. Basi ko pa mo naka-join na na. Community. Join na mo, Wait lang. join. Sa katong mga na-mention na mo, palihog ko, i-make sure nga naka-share ninyo da. I-share na ninyo. Tama. Baka Atong may, live, para palihog. meron po kayong, before kayo humingi ng discount, dapat may share badge po kayo, Sure buyer, bayad bukas, ha? I-barter ni Bernie ang iyang sando karong gabi. Bibi bra niya. Oo, so ng barter ron ba? Oo. Sa inyo ipang barter. Wala palagi ako Wala po ko try. ako na i-try na akong drum kit nga digital o kanya akong Hero 4. Hello. O akong Hero 4. Sabi mo wishlist ni mo. Ha? Buti ko kabalon siya akong wishlist po lagi. Ay, kani, Ginamos na gwapo lang. ni, kay dili ka balo. Ginamos, namin ko andan eh. Namit, And anything you can offer. Mountain bike siguro, mountain bike. Kanang baratuhon nga mountain uy bike. na ako, di imong ganahan, imong mga anak ganahan og tinapa, di ba? So dami dagang tinapa na ni. Na may noodles din eh. Uy. Basta ni kabalo na Hero 4 din ako kani siguro. Nganong imo man ang i-barter? Di na di ka mo balik sa piaok ba? Undang na. Wala na. Wala na? Wala na. Wala na i-gig mo ka. Klaro kay musikat kay Minijo sa may only rap ba mo balik mo ni piaok ba? Klaro lang. Sure gyud ko ba piaok part 2 ba tapos kuha na hip hop na rap na. Uy.
Why not? Di ba? Battalion. May na kayo mo download na tauguan kani music. Correct. Or Brother Bert sa ko idea, aquarium ang imuhang ipa-barter. Oh, kaya aquarium, mga isda lang nun may wa. Ay, kana na lang. Ito yung gusto, pagi. Shark ang sulod. Naikuan. Crocodile. Kung mubalik na taas, Piaok Band pa ba dahil gyapon ang ngalan? Dili, kuan ka ng rap naman. Ha? Piao crap. MC. Kuan ang MC X pa Piao. lang. XB na lang. Oh, XS. XS. Gusto mo na? XL. Double XL, oh. XP. Ana. XP? Isa man. Oh, XP. X na piaok, ana. X Piao? X piaok, X. di ba? X-shutdown. Wala na, makahurt na sa feelings. Makahurt na sa Ikaw, Black feelings. si Poppy, i-mute si Poppy. Makahurt na sa feelings, may gala. Oy, atong gusto na sa karumbe! Ang atong topic for today, choice sa tumoy ng sagat o fill in the blanks sa tanin. Sige, ikaw. Sige, pindi, kanang duha. Larga. Libo. Ikaw bala kay imo maning kuan Facebook page. Sa kadugay namo sa akong uyab Halaka, grabe ni. or sa akong asawa, wa pagyapon sa kabalo nga blank. Uy, kapsun sa ko. Guys, hinay kaya mong connection. Hinay kaya mong connection. Ano man yung globe, uy, ginoo. Bisag dugay sa tong gingon, bisag dugay oh. Sa kadugay, namo sa akong uyab. Sa kadugay sa akong uyab or naminyo na lang ko sa akong asawa, ana. Wa pagyapon sa kabalo nga. Tapi ko. Uy, kadyo lang. Kabalo na ko sa ending ani ba? Uy, kadyo lang. Kabalo na ko sa- Nakita mo tong post sa tong former kapamilya nga kuan siya? Nga gay daw siya? Oh, nada ni. Nasa karon. Nasa karon. Nada siya. Oh. Nasa karon dali, nasa karon. Nag-live siya, nag-live siya. Ano ka, balo? Oh, kaya akong naibawan na siya ka char nga kuan. Lalaki, no? Nga Or foreigner. Babae, Babae babae ba? nga nga gaalot. Ako naibawan so wala gyud ko nagtuan karon sa iyang kuan. Di ako nabalita nga na daw foreigner nga kuan ano. Ay, Pero ako wala nothing change. I mean, lagi. di ba nalalimbay nga kana bitaw for the longest time nga nagtago-tago ka sa imong kanang kuan bitaw? Tinuod na. Sa imong sexualidad ba? Mhm. Di ba? So Basin karon pa siya naka-discover. or basing karon pa niya na-confirm, pwede basing na-con pa siya ba nag-struggle, brag basing pwede maguna nga naka sa stage say nga imong ipaglaban ba nga di lagi lalaki ko. Di ba na may nga na ba Confused pa. di ko gusto nga siyempre sa society lang daan imong family lang daan na so dili gyud na but eventually siguro you want to be happy, you want to be yourself na kung na kasi imong mga friends di ka magplastikan then mo nang ko nga guys. Yeah. Wala ka relate lagi ka. Dili na ako'y barkada po sa chat group. Ang sa barkada lang, sa chat group lang siya ni Kuan, sila ni Confirm. O nga, Kuan guys, ani ko. Actually nakagusto ko sa imo mouths. Uy! Uy, my God. And Ganang kay kumusaya ka. Kato daw mga Mavs. team building sa una. Uy! Munang ganagot tanaw si mong pajama. Si Poppy lang itong giulat-ulatan na ni may galang nga mo. Whatever happens, Pops. Uy, moto. Damato na ko eh. Uy, moto. Wala na sila kaluyan ko. Kulbaan lagi ka. Ulatan na ko si Poppy, bay. Oo. Muragid akong gulatan. Okay naman po. Dawat man ka na mo. Friend Ako- ya pa na mas Poppy. Muhagya pong ko sa imo, bay. At least mas bibo na good type ever Uy, na moto. Sila ako tanawa. Ang ni Pupi tanawa. Bantay lang yun na yun. Diba? Bagay kang popi mga Bagay, mga uy. ka-BBS. Basta ang akong naibawaan, pwede malibel mo ani kay naka-record ba ni. I-delete naman ini, ipa-delete naman ni. Balikan ta sa totong gingon ako. Buladlad na si Sa Poppy. kadugay. Sa kadugay namo sa akong uyab. Wala pagyapon sa kabalo nga blank. Blank. Na. Kuyawan man tani eh. Wait Absent lang. sa kubi. Nakoy
nakoy na foresee ani paghuman nato sa tong episode after 1 hour and 30 minutes walay mo amin. Wala, duda na. Oy, ni nag-ingon no, na si Rafael Fabria doon na ako'y kabit. Oh, mamasang. Hoy! Naka all caps ka intense gyud kayo. Pagyapon sa kabalong, ha? Dili na ako buhat-buhat na, klaro lang. Sige na, sige na. Sige, larga. Sige yapon sila mo join sa ato din. Si Trevor Oreca Cloma nga nakoy buni sa lubot. Sana naman nabalance ako asawa sa ako ba? Sige. Nakoy kabit mamasang. Wa siya kabalo na bayot. Huy! Bayot ko. Baog ko, bayot ko. Aha. Sa bagay. Oy, John Michael Batilo. Unsay wa pa na ibaw ni Miss Castrense. Castren. Castrens. Friends Okay. Bake Shop. Saka Dugay. Again, may gala sa Kadugay. Nako sa among Megan. uyab, sa among relasyon. Wa Basin mo na pagyudyapong gid ni ang kabalo last na akong yun na kwan. anniversary. Ay, nako. Mo na siya Mariana. Natensely ka Mariana nga question Maria. Wala man. Ay kabala ka do pa man po mo katuig. Okay pa man na at least na sa 5 years gina sa dapat. At least giingon na nimo karon. Kanang 2 years pwede pa ka na mamakak gyud kanang kwan okay ra na. Logi. Okay Ang na mga daw. sikreto Ay, pwede pa. nagid ay. Dito rin na sa 5 years na ka ng mga sikreto. Ay. Lagi ato doon ni Ingon. Kaya diri man na tumatas, di ba? Ala, I love you daw, Joey. Ngunit champoy. Oh, sige. Ay. Nawadyo. But sometimes, nabay usahay, nabay kasagara nga, kung for example, nabay mga sikreto usahay nga, di na kailangan isulti. Sa bagay, wala man po ikon. Wala naman po effect kung imo pang isulti or dili. Or kailangan pa. Unsa ba yung mga sitwasyon? Like, for example, hapsay ka, nahimo kang drug addict sa high school pa ka sa una. Kailangan pa ba na? Napabanay, kung karon mo, napabamoy, kailangan pa gini mo isulti na. Buro mag, nahimo ba kung drug addict sa high school? Nabanay effect sa imuang life karon sa inyong duha, sa inyong relationship? May ngana, may gala? Pero ingani mo gani. Basin mo balik siya pagka-addict. Dili man feeling nako maingon na nimo kung nagbago na ka. Okay. Hindi ka matintalog balik. O kanang kabalo na gyud ka ba and imong istorya lang sa iya imong past nga maayo kay ka na kay mga kabit sa una or nabaka kay kuan drug. Katong nakatilaw kag bayot sa una. O kanang una. Labi na kabalo ka nga dili na nimo mausab gyud and ana ka ba kampante na ka sa imong giingnan nga tao. Or kanang Pero kwan I ba think kana ba kailangan ba na isulti to nakatilaw kag bayot sa una. Kausara ma once lang. Ikaw ang nakatilaw sa bahay. Kailangan pa man na isulti sa bagay wa may ebidensya, wa man pud siya naburos. Tapos wa naman pud manimaho og kwan ng imo ha. Ayaw na, uy. Secret na lang. Naay mga babae nga gusto makabalo pud ana. Ha? Naay mga babae pud like mga tana gid sila nga unsay Di, pero tama kung wala po siya nang utana. honest Di na lang lagi po. kung wala siya nang utana dili na nimo maingon gyud kay syempre kuan naman siya dili naman siya essential sa inyong Lagi. Ayaw na lang. dili na lang na. Ang problema ba kay best friend man ito si mong asawa karon. Ang kanang sige, bisita bitaw sa yung balay. Mo man pag wala ka. Ba? Ana ba? Kanang mga Pero ang kanang imong mga natistingan ng mga one night stand sa una, kailangan pa ba nimo na isulti? Buta to wala naman to nang labay ra. Kailangan pa ba nimo nga isulti gyud na sa imong partner? dili na siguro ingalan bay. Dili na ingalan pero May ka nga kailangan na experience. na experience nimo mga Ang problema kay katong na experience nimo siya, uyab na mo ato. Hala. Oh my God. Mo na diha. Girl. mo na diya. Imo na nang sala diya. Mawala yun. Nugget, girl. So kailangan pa ba yun nga isurrender di na lang siguro. Di na. Sa kitsa ba'y mas tabian ang mga bae o laki, mga bae wala. Mga babae ba, kami mga laki sa amino na nato guys, mga 90% pag mag-abot medyo mas kwan gyud ta di ba, kiss and tell. Mas kwan gyud ta di ba nga, oy bay, katong kanon dong katon chick sa ono to nasa front desk. Man na. Man na pag ingon man na. Nabay mga anak po ng mga girls nga kanang pag mustorya sila among the girls minsan lang nga my God, natilawan ko atong varsity nato, atong captain boy. Wala. Shy ang mga girls, Ana. Ha? Shy.
Wala. Dili Wala ka gyud. share. So Share, technically wala. unsa rin yun, more on chismis lang, chismis, libak ana. Gwapo ka. Oo, mga libak lang yun. Or I mean like Ah, crush tinuod yun ana. eh, mga Pero ang mga libak-libak. girls wala. Dili, So technically ang mga bad girls, man di na Bye. sila mo istorya o kuan lugar kanang mga one night stand or tilo. Depende po sa mo ang kasabay ko mga open-minded or mga minyo na po na mga mommies, mga titas, ina na pwede na nimo ma-share. Sa imong mga kauban nimo Maria. Mahubog. Open-minded ba na Maria. sila imong mga kauban? Yeah, open po sila. So, carrier na sila. Tawagan na to, be. Tawagan na to. Nasa linya sa telepono mga igala. Is na nasa linya na nasa line number At 1. least open-minded sila. Ah. Ayan. Networking na po Actually, na. sila gani una-una ng mga topic na. Jesus. Ta makasumpay din kada yun, makasumpay. Ulan, mo na po ko. Di ay. Pero dili gyud ni girls mga kiss and tell, mga ano gyud pa, keme-keme lang. Di na Okay, Kung gachika. sa- imong i-generalize, Arp, bitaw ka ng kiss and tell. Ah. Sa ako, part lang sa ako nga, naalang ko may nga experience, pero kanang ang istorya, gid nga katubitawong tao. Wala na sa ako, bay. Kanang, kung mangutana, basag mamugos, bitaw, kinsa atong nga atong sa Facebook. Dili gyud ko moingon. Mga umudi ka mo kuan og Pero mayon lang ka nga na tabo, pero di ka mo sulti ana sa lang. to. Like, na ako'y ingana sa ona, pero Or di lang ka kinong doon sa kadaghan nila. dilipod. Dilipod. Bisan pag maingon bitaw sila nga, kaila, marag example, nagsapon mi na. Ah. Kung babae nga imong kauban eh. Ibis mo na gid to kay, mo na gid to ingin nimo, dili ka to isa, katong wala nimo nakita anaon ginawa ko para murag Grabe siyempre, siya. pag may istorya si Pupi sa ko kuno ko adi kay ko ga interesado ana nga topic brad kay. Di ba? Wow. Di ba? So kato si kuan ba? Ay dili kay ko ana Pups, dili kay ta nga topic Pups. Kaya So- na si Joe. So kano sa lang ka mo sulti sa mga kaagi nga kuan? Kanang kaagi lang ang istorya, pero ang naming is dili para sa ako. So pwede lo ka nga nakatisting na ko nga gisangat ko sa banggira nga natusok ko sa tinidor sa lubot. Lubot na sa Lubot na sa paingon. pero dili ko nimo i-mention ng kuan lo ha. No. Pero pwede Nagalan. nila ma-discover kung ilag yung tukiun gid lugar nga importante kay pero makaingon ko nga first GF na ako, second GF kung ilag yun ang i-research kung kinsa na sila may bawaan gid. May bawan. Okay, sa bagay. So again ang among giistoryahan diri may gala, among among klaro nga istorya diri. Sa kadugay niyo na yung relasyon sa imong uyab, dugay na mo. Like when yung kagdugay mga siguro mga 5 years minimum. O naminyo na mo. Unsay wa pagyapon niya naibawan. Na, ang problema di mo comment sila kay nag-abay sila Dili sila gyud mga ingon si partner. Mariano siya, murag lisod kayo ang topic ana kay basi Oh, okay, makikita nag-anniversary na ba? Nag-anniversary na ba gikan? So lisod kayo mga gala. kayo. Lisod kayo makabigay. Tinuod. Yan. Ang Maminaw na lang to sa inyo. secrets na lang, secrets. Unsa ka kuan di ay ang kanang sikreto? Meaning unsa ka tolerable ang sikreto sa isa ka relasyon. Di ba kay mayon gid sila? Kung love gini mo isa ka tawo, wala gyud kay sikreto ana, pero naagya po na borderline oy. Di pwede nga all out kay mayon kag Correct. Dili tanan ma-share. dili tanan ma-share oy. Unsa man sa inyo ang mga kuan, mga dili pwede i-share. Unsa nga kuan, labi na kung uyab pa. Pero kung mag-asawa na, posible halos tanan na imong Halos tanan masaba naman gyud na. Wala na kay sekreto ba sa minyo na kay. Basta minyo na wala gid. We. nabayuban. Wala kay sekreto galingi ba? Nasi maglingi-lingi Jose mo. Wala Ikaw sekreto. mapakali partner. Kini kay choppy kay mo day guys. Ang naibawan niya Jo na kay ikaduha nga cellphone. Ay ikatulo di ay. Wala na. This first. Dito gibutang sa igagaw kategory. Ay kanang bright kayo ba? Gaw. Hi guys. Hi gaw. Kanang bright kayo ba niya nasapon. Pero ang nasapon kay ang second cellphone lang. Ups. At the end of the kan ang cellphone Second lagi. Sorry you guys tanan. Sorry pa. Pagana kay naman dito ay lang to kuha ng isa kay dapat isa dito. Wala na lang cellphone. Mo rin ginaw kung kuan babe. Sorry you baby. Oh. Yes. Mayo kay Poopy, bay. Diyos ka. Tanay isa, wala nang gilong-gilong.
Ay, tingnan mo na. Nagbasa sa mga, at basahan sa ito mga comment. Hello, Deko, May Deko. pa, Earth, mabasa to. Donel, hello, Dekang Donel Dadya. Pakiregards ko kang Boss Dodoy, ha. Wa siya sa baklay kaninang buntag. Daghan pa siya, wala na balaan. Sikretong malupit. Agay. Yun saka na may galaw. Ano si Donel Dad? Ambot lang ni Donel kahagyon. Si Ferdy, no comment. Mahirap lang magkalisod-lisod. Okay. Florentino, ingon si Florentino may galang, mag-independence day man taog sayo ani nga topic. Agay. Di katubag may gala kay kuan man, abay man. Naiba nga change topic. Ngano nakauna-una day ka ani Arp? Ha? Ngano Dili kan award ang kuan katong Korean nga kuan World of Married Couples. Dagan award pugod no. So wala lang. And then, So naunanan lang ginako nga nagidingan nga mga sitwasyon. mag-asawa na ba to sila, diba? Oo. Nakita mo likod eh. So, pwede na good partner sa mag-asawa. Lagi ako likod karon eh. Huwag na sila sa topic may gala kay maawayan gid sa asawa tanan. Sige mag-change topic na. Maria ikaw Ay, Maria. salamat. Maria ikaw daw pangitag topic Maria kay ang uban dito sila gusto sila mo comment pero abay man lang asawa di magsilbi outside the Colombo sila may gala. Wani. Gamay na tong shares karon no. Gamay mura di. may ra. Palayag ko. Pero nagpabilin sila kay basin din ay musulpot nagkalit niya mo amin. Ano sa mga ito istoryahan? Ano sa pagay-gay ba? Di ko mo kuha na ni Bedi. May gwapo unta ni nga topic. Pero dili kay nag-anniversary man ka Maria, ang topic na nato unsaon nga dili masapon. Ana na lang gyud. Ana na lang. Saon para dili masapon. Unsaon nga hinlo ang trabaho. Ano may ana ba? I'm sure si Bernie og si Kuan si Ako. Joe dili ni sila maka-advise sa ato og karon. Dili credible mga igala kay sa pulis lang duha mga igala. Dili credible marang. Di katuan may gala Pangit man. Ang makatubag sa ato ani si Batilo, John Michael Batilo. John Michael Batilo ka na. Kaya gyud kay wa pa gyud na siya nasapon sukad. Hinlo og agi. Tapos ang asawa dili madudahon kay lagi wa may ebidensya. Abi man niya buutan. Mo Lagi galing. siya kabalo sa mong group chat. Dili lang sa Instagram, magod daw. Yung asawa karon ba? Nada mo group chat. Di na siya masapon sa kaning kuan sa chat kinana siya sa Shopee gid siya. Oy. Sa Shopee. Pagbutang og account ba sa Shopee ba? Ana lugar din ang sabatan. Pag ana lugar? Grabe ba? Pagkuan og account sa Shopee, bala mo lang kay baligya good. Pero John Michael lisod kaayo mastorya kay basin masapunay noon. Adi gid siya magpasapon. Lagi. So, wala ni. Change topic na lang. Atong Change topic na lang. topic, Kung sagid ang meaning sa mass testing, ana na lang. Para gwapo na nga topic. Murag trial and error, man siguro na. Ay, sus. Kay gwapo man ang gibas. Pag action og sorry, min din talayo nog dapat sabto nato sila guys. Kay lahi man Spread ang love lang daw, spread guys. love. Spread love. Basta lagi gwapo ay. Kay kung napangit pang nagsulti ay sus. Sinod. Kung babae, wala dili nila crush. Tapos babae pod sila, di ba? Hala, diretso din, share. Uy, sama ni siya, napakaulam siya Pero kung crush nila, kay idol kayo, guys, perfect mo guys. Grabe kayo mo makabash niya. Nagkakamali din ang mga tao. Ay, nako. Isang bulan Nara. na gid siya to nga panahon. Nara, kayo na lang ang question. Gi-change gid. Ala nga dagang kay nag-comment ingon nga dili ta makasulti kay abay man is mga kagwa nga mga asawa. Tatingala sad ko kay mura sad ni nga topic nga silingling gi loudspeaker niya sa likod. Nag-expect na ba silingling? Nag-expect na ba silingling ha? Ayaw lami kay mong adlaw na mo nilingling di na ko gusto ko baon. Sanito, gulo.
Na medyo nahago mi karong mga karong adlaw. Mm. Okay na lang para medyo medyo na ikalagot. Mas ganan sa kuan kay mo comment. Oh. Okay. Just fill in the blanks. Okay. Dear Manglangkatay. Pwede. Abanger. Pwede. Pwede. Pwede kabit. Tanan bisag unsa ni? Sa trabaho, sa kuan, Tanang nila lang niya. tanan nila lang. Dear Manlangkatay. Sige, tiwasa. Tiwasa Sa may gala. tanan nga mga nagtintal sa imong partner. Oh. Tanan mga nagtintal sa imong partner. Tanan, katong Sa tanan kuan. nga mga nagtintal sa imong papa, no? Pwede ni. Kani. Sa imong papa. Tanan. Okay, Change okay, topic may gala. Ang question ko na to. Ang sumpayan. Ay, Nag-post sa na. nani kama? Wait lang, nay kama ni ang Dear lang katay. Dear Manlangkatay. Nay kama ni dapat nay kama. Nay kama. Kaya ganina hilaw kayong katawan ni Maria sa mga question natin. Oo, katulayan kayo. Pati ako, nakita ko likod og kalit. Ako lang. Ah, Ako lang. Marag hilaw At kayo. least dili may bawaan sa ato kung kinsay man lang katay gyud sa Ah, ato. Kanang dili ta guilty. Dili ta guilty. Dear Manlangkatay. Manlangkatay. Nara. Sige, tubag. Hantod karon wala sa kabalo nga nalibot nas Mindanao ang pick up. Wow, John Michael Batilo. Umano na nato na sa nga topic ni John Michael Batilo. Ayun na hilom na tana. Mag-move on na ta may gala. Ang atong Magbuo na ta kay kuan ra ba Roslyn versus sa Esparza is watching. Watching. Uy, first time. disgrasya. Dakong Dear disgrasya. Manlangkatay, mas gwapa pa ko nimo. O ingon ni Meg ni Hello. Tudlaya. Pero nalangkatan gyapon. Unsaon man ang Di man lang katay, mas gwapa pa ko nimo, pero nalangkatan jud gyapon. Dide, yun dahil nasa gwapaha, anak, lugar. Talo ng Grabe malandi kay ang pangit man na to maganda. pero grabe man mo twerk daw. Dito. Performance. Dito nangayabo mga galang angang yabuhon. Ingnan tabita mo. Ingnan tabita mo nga magtuon mo sa TikTok. Di man mo ka TikTok. Now, dear Manlangkatay, palihog ayaw ibilin imong brief. Dahil di labusan. Di man lim nabinim unsa iyang brief. Oo, Nabilin sa balay. ba? Bilin sa balay kay paghubo niabot siya. Niabot Ay, man kay- siya. Mao na Hello daw kay Kuano, kay Trixie Antoinette, happy anniversary Jati and Jane. Wow. Dagan kay bug fans oy. Ano siya ba? JJ Love Thank Team. you. Ha? Thank you, Shang. Sa katang. Jati and Jane. No, oy, nice kay Love Team. Jati and Jane. Ha? Napaw. Dear Manglangkatay, unsaon taman nga gibasura na ka og balik. Hello? Unsa daw? Nana day. Unsa daw? Na- Amor basura. tabiki. Uy, hi Amor. Hi gaw. Ano ulit? Dear Manlangkatay, unsaon taman nga gibasura na ka og nice kay balik. Jati and Jane. Oy, nice kay Love Team. di Jati siya and puwera Jane. na. So, Mayra lugar, ana lugar? Nalangkat pa siya ako naman ang gibasura. Dear Manglangkatay, unsaon taman Kagi kuan man nimo gi-accept man nimo balik ang nagbasura pud nimo sa una. So unsa ending? Merese. Ang ending dirty. Let's get dirty. Okay. Dear Manlangkatay ug uyab, sige lang kata lang aron ikaw na sad magkonsumisyon niya. Ha ha ha. Why? Bro nalipay lugar nga nalangkatan daw ka. Bitaw magtabo bitaw kay magsinabutot ha, sinamud. Okay. Sinabunutay. Oh. Dear man lang katay. Mas maya pa ko nimo do. Umana na siya nako do. Lalala si Donski si Mac Adso. Dear Manglangkatay, mas tsada pa ko mo perform kaysa imo. Pero mo lagi na naka-perform gyapon to siya sa iya. Mao lagi may galay. Mao lang. Nana sa tani nga mga
Hello sa mga gwapa o gwapo nga DJ. Ang gwapa, di Thank sure na, you. si Maria. Ang gwapo, kinsa ka ni. Lagi. Mga gwapo man. Dapat So, gwapo. kita tulog. Grabe naman mo, expect ra bagyo ko. Mga man. Mo expect. Ang gwapo naka-black o Salamat, green. Ma'am Ay, Lorena black and Sahol. green. Wala ba karon Friday? Ay, pagpalado mo. Di lang kita kuan mo, kay Sid kayo. Buyagan. Hala, kani oh. Kay Ferdy Manuel, Dear Mang Langkatay, ayaw palabi mong gibati kay mo abot ra ang time na ikaw na sadang malangkatan. Ibilap. Pero mo, lagi na, nalangkat yapon. Langkat yapon may gala. Kana mga friend na girl, my God. Layo ra kaysa sa imo girl, di ba? Ano man mga beshi ba? Sis, layo ra kaysa sis kagwapa ni mo girl. Mga supportive. Mo lagi girl, pero langkatan gyapon girl. Dear man lang kata, ayaw pag white lie kay naay mag white. Huh? Inig lie. Dear man lang kata, ayaw pag white lie kay naay mag white inig lie. Hindi maglay, magigda siguro nila lang. Oh, magigda may gala. Pwede siya. Mausoki Friday. Dear man lang katay, tsada pa kog tingog nimo. Ba? Sa ka ni singer? Ano mo? Asa ka ni? From Dante, always bini si Dante. Oo, Oy, mga ano. Or basi ano ni announcer sa bingo, tagipulyag ka like announcer. B number 7, B7, B7. Si Van. I want Sevi, I want Sevi, I want Sevi. Sadalay kag tingog pero ang katong naka panglangkat kay sada man mo moon. Ayay. Ala! Wow. Ito man kita Ay. tano sa iyang pagmon. Grabe si Amoro, pina all caps. Dear man lang katay. Suko kayo. Ibuhan na total gilangkat ko man na og ayo. Da. Grabe mga igala. Bilangkat pa Oh, rin. Alcuba. Man lang katay ba nga og Alcuba ba? Dear man lang katay, tsada dagan uyab pero lisod lang sa budget gyud. Yan na naghatag. Okay. Siguro yan na lang. Malagate. Okay na daw. Dear Mang Okay lang. Langkatay, gastuhan ka no. High maintenance na mga lagate. Ha? Dear man lang katay ug ato pagtarong kay lang katon ako na inyong trapal nga gihimo ninyo sa dingding. Si President na. Dear man lang katay, na surprise kas kabaw sa iyang kuano. Awata akong escape plan. Pagpalangkat na lang po. I-offer, ipalangkat sa lain. Siya man day ba? Siya Kwanday man. ka ng strategy naman ito. Strategy ra dito day. Brad, salamat sa paglangkat niya, Brad. Dear man lang katay, nganong nag-message man ko sa akong self. At least giangkon niya. Kasi sikreto Ikaw dahil pala na isang... at least naduwa yung topic Kuwasa na ba, no? ng kuwan na siya. Kung saan na ba no kanang burag usay kanang garbo sa na sa Lucky Bird no kanang Makalangkat. imong gilangkat ba no? Ay? O na yung mga anasad ba nga Garbo, ganahan silang ilang panguyab ang kanang mga taken na kay gusto nilang Challenging ba? challenging ba nga grabe ba ni tabok sa ako bay. Wapo ko ay. Wapo kay ko dia bay. Tabok. Mas love na ko siya. Yes. Garbo na siya, bay. Oh, garbo ba? na siya, grabe kay ka-proud. Tapos- Until mabalusan. Mo nga. Pinana ano din cellphone no tanaw. Basa. Uy, tarong basa galing. O basa abi bala na makako. Pinana ba? Basa ba? Para ana. My Para God. mo tuog ka. Oh, mahal ni babay. Kabalo lang gyud ka, ikaw gyud akong love. Bulagan na naboard ginako ako sa ni. inyo. Pinaring naong ba? Oh, see? Oh. Anya. Nag-uban mi karon pero na-board na kay ko sa iya ha. Gusto na ko kita mag-uban. Ala! Natay, naman kay amigo sa una Earth na ipakita na niya ang selfie sa motel. Lah. Ah, As in? Pinalin ba? Tanaw. Amigo ni Joe. Oh, ipakita din niya tanaw. Nara nag-uban mi sa kwan motel. Pinanap gyud wala layo ang iyang uyab. Tanaw yang uyab. Wala blind kayo. Tanaw. Relax na kayo pag-share ba? Nara kay pagka-istorya may galang ano grabe ka proud ba. Layo. Grabe. Say, wala. Umana gahapon say umana. Umana na wow. Oh, sa mana. Oh, motel man na oh. Oh,
Layo ra kay nawa yang uyabo nawa. Naguban din sila pag humana mo. Blind kayo. Grabe ka blind. Sana siya sa butuan karon. Ibalik siya dito DJ. Di ay. Maminaw na lang ang manlang katay, walay makomment. Franklin Kuhaan ka na. langkat gani ang halublak nga naay kabilya. Naay kabilya. Tama. Grabe may gala. Uy, daga nag-research karon, kinsa nga DJ ang nanasabot man. Dear manlang katay, baga kayo kag buhok sa. Uy, nakakita siya. Sa buhok siyang kon. Nganong okay. Dagan Nganong salamat. dear mang lang katay, nganong di makaga-shave? Lain na nung kaya kong feeling pag mag-kiss me. Naman na buhok sa baba. Oy, Chicks May. Hello da sa imo. Dumore ka tago Simons. Japan. Ingon niya, maingon kay hala lang, hala. Hala. Dumore ka. Pakitiwas 6 May. Dear manlang katay. Manlang katay. Pero di ba bro naman kay history pula na nga na bro. Hala? Easy. Easy. Kanang mga nalangkatan og mga bana, asawa, uyab, ug uban pa, sige daw mga galabi. Pwede magpangutana. Wala na lagi ko doon sa tingog nakita ni Rico. Naambot sad nang itana sad ni. Paki-PM daw sa iya. Pagpakita daw ng Rico, busy. Sa schedule karon next week pa siya. So base next week sa na. Lunes. Hala man lang katay bira minaw lang ko sa mag-proud diha man lang kat. Unsa daw? Hala. Unsa daw? Tiwasa tong kan dear man lang katay. Manlang katay. Basin wabot din sila kabuloon sa man lang katay. Basin dito Man- sila taman sa mass testing. Mo pa na lagi. Ato sa i-share unsa naman lang katay di Erp. Ha? Sa i-share di. Basin Man lang kita na katay mabasa. kanang kuan gilangkatan ka ba gitanggalan ka sa imong partner. Giilog ba Bali giilog? giilog ba imong partner, imong Sa uyab. kabalo na. Ano imo gabuhaton gyud Migs? Ano mo? Oh, mong God. Wala dai, amin ako. Grabe gina ka pride sa lalaki bro no na makalangkat no og laing kuan ba tapos chicks pag yung kayo. Wala, makonsensya ko ana bay. Tapos bro makahilak-hilak pag kinamabahay mo. Lagi bulagan na lagi na ako siya, promise. Ano, guwapo kay kadiya. Bro, James Reed kay kadiya. Sa manggid may gala. Ang luoy kanang uyab nimo nalangkat sa tumboy. Kana mo'y grabe ka insulto sa tanan ba, no? Kanang babae siguro kung malangkat sila, gipulian sa bayot, may insulto ba na sila? Kaysa ato, brad, kung ako'y uyab, tapos gipuli ko, tumboy, agay. Sampal kayo na. Kung kabalo pa lang kung kamot, di kamot na lang pero may akong gigamit. Nagoy, ato ang awaila, ha? Dili ang kuan ana dili man na sexual ang sa kuan so dapat dili ta sexually nga mainsulto sa mga tumboy. Nagpasabot lang na siya nga mas grabe mo mahal manggod ang tumboy kanang kasabot mo na siya sa Grabe ka babae. generous. Mo galing akong pasabot nga mainsulto gyapon ta oy. Tama. Lalaki ka. Makainsulto man na po, Pete. Ngano, si kanong gipuli kami to si di ka kabalumula. Balaki ka diya. Kana muna siya so dili siya ta sexual. maka-provide lugar. Labi na akong girl, ilisag bayot. Bisa pa mo yung kagdili sexual, pero mo nang maka-insulto siya. Kaya kung dili na to unahon ng sexual, sa gugma pa lang, ikaw tunay nga na lalaki, gipuli ka. Tapos kung mulokso ka sa sexual, ikaw pag ginang samot na, pero grabe kinaka-insulto na. Nga mo nagtiyong-tiyong. Insulto kay na. Ikaw Maria, gipulihan kag bayot, insulto na dili. Ay, oo. Dawa. On sa lugar. Way gamit ang baba, ana. Base napay babae nga dili mo gamit sa baba. Pero sa bagay, ang nakalami na tumboy babae, kay kabalo sila sa kiliti, kay babae, mabod sila. Mo Ano, gani. practice Kabalo sa ba mga daan spot. ga pananaw ba yata? Ay, yan spot ng mga Kaka lang girls. na sila muna kita mga lalaki dili magpalumulumag ingana ra basta na ana kita na lugar dayon ang katong ato lang kabalo sa satisfaction. may ano gatanaw ba may female to female. Oo. Hala. Nice beta now, nice. Dili gamit sa M2M. Kadyo lang. Jami. Kita mga lalaki, maturn on ta sa female to female. Kamo mga girls, gakaturn mo male to male? Yeah. Dili ko sa bro.
Sorry Sorry na to, mga... Kanang mga kwan pagi ka ng James Reid to James Reid na mga male to male. Dili pag shimi. Dili mo ka-turn on ana. Kaya di ba, kita mga lalaki, Brad, no? I don't know, kita mga lalaki, murang matunon, matag girl to girl. Kanang girl, yun nga girl, ha, dili po kanang nagpaka-lalaki na. Kanang mga mother, inyo ako. Lesbian girl, ana. Wow. Turn on man kamo, kung ang laki to laki, o nang maya to maya. Lagi. Dili, sorry, pero dili gyud. Ambot sa uban girls, diha, basin gana bet nila, pero ako dili mo gyud. Miskin ka na mga ga-viral nga mag-kiss. Dili gyud. Nabi ito yung nag-viral ron ba? Naman ito yung nag-viral, no? Ang chato. Katong trans. Bakit? Wala po Trans-Asia? Trans-Asia? na. Trans. Unsa man ang katanaw nimo nga mga ga-viral trans- Basta na ako yung nakabawaan nga niya na, pero wala na akong nagtuki kay Juan man. Di ba ko ganahan na to sa trans pa to na? Ay. Kuan lugar, ako lugar panguntan nun. Kuan, more curious lugar kay gusto na. Si Aris, ana siya o nga kay numdong ko sa una sa awards na nagoy gibulagan sa iyang uyab, gipulian og tumboy. Ingon si Tita B, grabe mo upok ang tumboy. Ay, grabe na nga kuan. Lami ka na. Upok, Ay, grabe. May ikaw makatulog magay ko dito sa ubos. Dili na ako creative. Upok rin, gistoryan, Jo. Ha? Upo Upok ra may ra ilang ko. gistorya, Usay makatulog ko pag mata na ko buntag na. pag upok nimo alas 3, pag mata nimo hayag na nanay sunrise. Oo, tunuod. That's base. Bitina ko, wa pa gyud ako napansak ni ba nakatulog. Ganan ba ka na Jo. upok, Maria? Ako ang mupok or upukan? Both. Pwede ba both? Both. Both. Actually, nice na. It's being creative. Ito. Constituents kayo, constituent. Constituents kayo, kuan ba? Ay, nice man. Ganun, let's be creative. Like, Try na ninyo, girls. Burn ang babae nga boring, mapulihan yun na. Oo. Sabagay, tama sa na, brother. Kanang mga tomboy o mga bayod, mo yung kang grabe sila mulab. Kaya siyempre, kabalo man sila daan nga, alanganin na daan. Kanang gansi na ba? Pero sa mga tiguang, di ba? Munang grabe sila ka-caring silang mga uyab nga bata-bata. Kaya kabalo man sila nga, kung palahutay lang, gansi naman. Kung may yung kang pa-cute-cute, di na po na mo TikTok. So, mo may medyo, dito sila mo focus sa ilang strength. Di ba? Tik-tik na lang ila. So may strength nila, makahatag og scholarship grant. Kana. Wow, mga benefits. Makahatag og gadget, ana. Tapos May dili po nimo i-judge ang babae nga kuan maguna sa good kay kuan na social climber man na siya, kuan maguna good kanang kuan ayang apasan di mo ginanya love ang kuan kay ayang apasan na kanaraman gud ang kadato. Uy, dili mo makingon ana. What if ang iyang love language kay kuan kanang ganahan siya ng mga gatag og regalo? Lagi. So ya lang mo kay walay gatag sa regalo ninyo. service, what if service? Kay kung ang inyo ganahan kay balag walay mahatag basta kay gwapo lang kay andungog kay ikaw mo adunay pinakagwapo nga boyfriend or ingana kumunay mong kuan and then fine. Pero naman sa mga ubang mga kuan babae or babae nga ganan sila ng mga gift. What if ibutang nato sa history nila? Materialist. Oo, hilis lang yan na tagan sila gadget, tagan sila kuan, lami lang life. Dili diretso nga i-judge nga kuan. Praktikalan. Kay malay mo for the longest time sa unang panahon naka-experience siya labyan lang sa sakyanan, mapisikan sa tubig, mabaklay, matunok. Oh, good. Here comes na lalaki nga willing mohatag og sakyanan nga di na gid mo gawa na imong tiil. Here comes, ha? Pwede na gyud ka magpa-nail polish. Sus birthday na regala. Dear man lang katay. Kung manlangkat gani, mananghid unta. Pag humanog langkat, aron mapulihan pod. Kalamunggay. Kalamunggay. Tanong ba? Udlot. Dear man lang katay, grabe ka bay, wa ko'y masulti, atay.
Yes. Nilangkatan gid ay. Ina- Sakitan gid. Na-hurt siya, bay. Na-hurt siya. Kani si JM o, dear man lang katay, wa ko'y labot nimo imuhan na akong basura, di gyud ikahangol Uy. ang nalabay na. Ako na wa nay pulos da. Da. Sad puniton, pa na ako ang basura. Wow, grabe basura. Grabe, Kalagot, na may kalagot Jay. sa pagan. Kanay mong unumdumi, kanay mong gingo nga basura mo na imong gitsulat-sulag ayo ka tong kamo pa. Ha? Ya kanay mo siya, kanang feeling na ba kay niya nga muro sa kagwapo niya. Susibati. My God, mga napag mata. My God. My Huwag na ba God, kayo- pangit ra ba kayo na siya, Bes? Di siya gwapo. My God. Bes, wala mabalik, Bes. Bes? Bes! Bes, tabang Bes! Pero pa tatong uya pag na, baby, bisa pag mo unsay mahitabo, ikaw ra gyud ako. Pag abot na rin nga Oh my nalangkat na rin ka God. ang laka, libako na rin gamay man kay na. Eh. Makita na dayon ang mga kuan, mga mali. Ang mga Ginagawan, apan. hita. Eh, si. Pero sa una, ikapila gitaklaan ang plastic balon. Burasa ka wala ni Maug Anso pag human. Yes. Mura pag wala na ian, Ano? plastic balon. Venus burn kung ang laki uwagon magpuli-puli jud na, ha? Kanang puli-pulian na May kalagot si Venus. Magpuli-puli. Puli-puli. Carl Emerald Amargaraz. Interesting isa sa paano, grabe nga syula. Grabe nga shula. With H magida nga grabe nga shula. Hanginan gid ba? Dili basta H bitaan na siya. Shula. Shula. Tongues out. The shula. Wala. Uy, ko may gala. Ingon ni Carmela Car. Uy, kadyo lang. Saging basta labing mo. I-share sana ako ning kuan be, itong video nga nakadaog si ano be. Wait lang. Korean. Sige be. Asa man to be na? Naraw. Asa man to be? Kaya Oh, Dila. So pagdubo. Idol na bagay na ako na sa pagpadako kuwan, ani sa video. Kapo lang nimo arong mudako ano. Tuplukens. Ano? click the link. Jalan. Oh, para Yugo-yugo makita lang niyo. nimo, Nara. Dr. G. Nara mo ni siya. Kitsi tinon ngalan niya na. Mo ni siya. 부부의 세계 김희애님 Sunshine. 축하드립니다. Ayan na, winner. 김희애님은 JTBC 부부의 세계에서 Ay, dali ra kay masabtan mga igalaw. 믿었던 남편에게 배신을 당한 후에 Wow. Congrats ma'am, congrats. 섬세하게 Pagpag. Atong voice over. Ladies and gentlemen, 이렇게 ang atong best actress karon. Walain. 여자 Tara to ha. 부부의 세계 김희애님 축하드립니다. Congratulations. 김희애님은 JTBC 부부의 세계에서 형사 기성우 역을 통해 믿었던 남편에게 배신을 당한 후에 전혀 섬세하게 표현하며 매회 폭발하는 감정 연기를 보여줘 시청자들의 한편을 Pagdali lang jasa ka paliw lang kailangan kayo ka. Pagdali dia. Pagdali Dali lang, palihog lang. Dali sinaw. Kabalo ka, sinaw kayo mong agtang. Kisa may nag-makeup si mga sinaw mo kayo mong agtang. Ay, proud ko ano. Proud ko ano akong partner. Ay, salamat. Istorya. Salamat. Salamat kasi inyong tanan, mga ungo. Kinauta ka nalipay mo nga ako nakadaog. Wag tayo lingaw may gala. Mo na to may gala. So, saman to. Mo na to. So, mo na to may gala. Unsay na daw kan best actress lang. Ambot lang, kung nakasabot kasi ang gisulti, pakitranslate daw. Ano dito ni Saka siya sa stage? Kadaog siya sa kwan, best actress. Mas sinana no. Tapos naghinapon siya. Domo arigato gozaimasu. Saan na naghinapon namin nun siya? Grabe siya. Lagi no. Genki desu ka? Dili ana siya. Chiri di kong koela. Dili lagi na i-joke. Di na i-joke sa mga Ay. Chinese. Dili pwede. Dili na My i-joke God, lagi. Poppy. Kaduwa Ningon na kog ka, Chinese, Poppy. ningon kog Chinese. Poppy. Be sensitive. Poppy. Please lang.
So, lain, lugar ang ingon, lugar ani. Ayaw Hanggang ka, na. magbumbay ka, katungkuan mo, Mr. mo na lang. Ano na lang. O, di ba? Balik ta sa Dear Man Lang Katay. Balik na. Si Marco Medina, Dear Man Lang Katay. Langkata lang ang tanan, ayaw lang ang tipakan nga bangag sa among kasilyas. Among sinilas. Panuway ka. Sila. Shoutout sa akong ate nga nawananaw, si Vernessa Abade Padla. Hi, te. Padlo. Nisaka siyag stage, nagkuha siyag ayuda nga 10 kilo sa bugas. 5 kadilata og 1 whole chicken. Thank you, Ansa. Thank you, Mayor, sa ayuda. Yabot yun ang sap sa amoa. Modi ay nisaka siya Okay, sa Dodong. stage. Salamat Oo. kay Apple. Saka salamat kayo sa third wave. Oy, paningot biatog linya ha sa ayuda. Paningot. Sino? Dear Man Lang Katay, barter na lang ta 10 kilos rice og snake plant. Ito nag-snake plant. Halas man may gala. Itanong nga halas. Basin snake, no? Halas. Posible kay halas man na. Padayon sa mo bigay Or, mag-CR sa kopi pandamay mo. tanawa. Mangiisa ko. Manangit. Mangiisa ko may gala. O mangiisa ko Ayaw dyan lang lang. kata. Kuya Talaga Ern, lower. pa-shout Ay, out tayo. lang ko, number 1 idol in eBay. Ha? Sado? Ba't niya? Hi, Idol ni Franklin Bing? Tiemplo. O ka nga, Salamat. shoutout kang Joel Kernel. Di ba ka na tiempo manggod na? Ay, sorry. Yeah. Klempo. Klempo king. Dear Mang Langkatay, human og langkat dili magyaw-yaw ha. Kay wala ra ba ko nireklamo nga gamay kayo yun. Ngayon, kabalo man siya nga gamay. Ay, lang siya sa Mang Langkatay. Basi nagkuan na sila Ito nakita, nagkita kayo sila, nag-share sila daan. Share sila daan. Naikuan tasting na hitabo. Mass Testing, testing. mass tasting. Mass tasting. Huy, doy pak salo. Ayan, nawala gipasulod sa iyang partner. Yan. Franklin Tiampo, Brad. Hello, may pagpaminaw diyan. Franklin, Tempo, Brad, hello. Ano? Balik-balik. Senyones Gontiñas Batalya, Joey Claudel Batalya. Na mo join sa ato, may gala na mo join. Sige, be. Nari ay, ganina ra siguro na. Pero na tong Kanina. birahan na to. Ganina rin ni siya, ganina rin. Patay makuraw manggod. Julius Milamina, dear Mang Langkatay, langkat lang ayaw padakop. Da. Ala ka! Pantay. Ala ka. Tapon gani Pura manig suspect. PJ Saklot in the house! Yo. Well, finally, he's here. Wait lang, Page. Ayara ka mo storya, Page, kung ma-acknowledge ka, ha? Before ka mag-storya, i-acknowledge ka na. Ipaot sa may. Ipa-out sa nato, Ay, out sa, take sa out sa nato. Ba, Adyo lang, alcohol sa ta, Brad, kay kuan mo ka. Alcohol, paliog. Rescue alcohol. Wow. Mr. PJ, repeat after me. Repeat after me, please. Raise your right hand. Please, Raise your right hand. Please, tongues out. Repeat after me. I. Yayay. Pag-ibig. Mao ka ba, Jude? Yan, Nakakakilig. PJ Saklot in the house! Yo! Pay gabi sa tanan, taga-kagyan di oro. Live na Yan. sa Palawan. Wow. Dati ni Kumusta, siyang, Palawan? perminti na mo ni sa palangga na mo ni sa ABS may gala, mga panahon na. Kapila Hi, na po, Sir DJ. dagan na kayo ni siya yung mga, dagan ni siya yung mga serbisyo sa ABS o nang usaywa po si Talent P. Oo, niyang O ga, Isa siguro lately, isa nagreklamo. usa sa ni siya sa mga nag-text nga, yes to shut down. Tinuod ba na, Pids? Ay, wala. Grabe. Maski walay TF. Trabaho. Alagay kayo napangka yung mga gala to lagi ranimo ba? Nagsugo ni sa mo mga intern, tanan na mo mga event na ni siya.
Pero ambot Kasi- anong nagluib na ni siya, pero nadala man niya yung kuan bay, pero siya man mo nadala sa babae das Palawan noon. Yay! Nagpaka-easy boy siya, nagpaka-easy boy. Nagpaka-easy boy siya. Lovers all. Asa naman to among gitudlo sa imo nga di ka magpaka-easy boy? Tubag. Wala, nadalam. Agay. Dili daw applicable sa tanan. Mao Pero ka. dili. Pon, mo balik na ko na dakbayan sa Cagayan de Oro. Ay. Kaya Oba. plano na may namo ulit na. Sa mga kadyo lang imo na minyoan brad taga diha. Oo, taga Dani siya, Sir Bird. Mura bang nagbasol ka? Mura mang Malawan. nagbasol. So pa nagbasol na ka nga nagminyo ka. Wala. Oh, talaga. Reaction lang. Hindi Hindi, sakit kasi ang buhok niya mo. na siya. Tanaw din siya siyang asawa. Okay, tas Wala. Wala na. Ang asawa na niya. Tapad ako asawa ka. Agay. Diba? Unsa man na Tagalog na di nakasabot og Bisaya? Sa una, di siya kasabot og Bisaya. Pero karon Karon. di na mahalin. Kabalo na. Ayan. Kagay. Ay. Di na pwede libak konde na. Motan na ako baw bag ilok pero di naman pwede libak. Kinsa na artista. Kinsang artista gani ang pinaka-proud kay ka nga naka-appeal ka sa event sa kapamilya. Kanang memorable yun. Na starstruck yun ka. Mm. Napakita mo, wow, Kadong kuan, grabe. kadong time ni Coco Martin. Ato dapit sa Sa atrium na ba to, Sa Brad? SM to, sa SM. Coco and Ma. Wala nakakatong panahon sa na namin sulod sa gym atrium na. Wala na. Kay 2016 ni hawa naman ko na sa Cagayan. Ipalit ako sa Manila. Kumusta? Right. Kumusta na imong? Kumusta ang kuan? Abi ko bang unsa may trabaho nimo? Tapos sa kwanta daw sa kuan layon ta. Unsa naman din ang teka na pangutan. Klaro na to, Libik. Klaro na to mga pangutan. Karo mo na nato. Unsa ginatong unsa gitong tinguha niya tong kuan. Bita Brad, asa mga connected karon brother if you don't mind? Kaya asawa. Karon connected ko na ni sa provincial Globe. government di sa Palawan. Unsa sa? Uy. Unsa sa? Wow, provincial government, ha? Provincial government, mga yan. government employee. Yan trabaho Wala ba ka? buhaya. Wala ba ka na din? Di ba naman ka sa kuan Brad? Sa katong airline company? Sa airline Gwapo, ano company. sabtan, Pero bawal naman gud ang mag-asawa Sa kay asawa. kauban man mig trabaho sa ako asawa. Okay. bawal? Give up. Conflict Give of up interest. Bawal. So, So- dapat na mo So mean to say, give up ang career para lang makipag-uban sa imo? Ana lugar na itabo? Paragana. Ayay! Ala, ay. Ano ba? In fairness, kung Anong ano bawal sa man, siguro, Brad? ang Di ano man, Gobyerno unsa may man. bang anong bawal man? Policy ng Good airline. kay dili man good may direct kuan sa airline kanang trabahante. So murag under mi sa agency. So kapag agency, murag stricto sila so bawal magtiayon. Ay. Lagi na, lagi na. mga ana. At least nakakaroon sa LGU. So LGU ka Brad, ya Brad? Oh. Province. Sa Tourism ba? Tourism ba yan? na Unsa putol. Unsa? sorry. Na Dani sa Putol gyapon, Brad. National. Nay. One Alay, word, may two mic. words. Alay, ang One mic. word, three words. na ako sa provincial sports dani sa Palawan. Sports. Ang ilang sports sana kanang lumba na ko buaya siguro. Puro lamin na diya nga lugar Brad, Palawan Brad. Mapula po ta kana daw. Island. Kamo sa tong So, kung wala, ni kamo sa Palawan. tong kuan Brad atong gi safety ang SAP kamo to dili lahi tong LGU. Uy. Ano Kamu ba na? Gi-cry. So Brad, ang una nga pangutana Brad, nagminyo na lang mo sa imong uyab, wa gid sa kabalo nga. Gibalik ang topic ko kanina. Ha? Unsa Ano Brad? sa iyang wanay bawaan? Unsa iwan niya naibawan Brad? Iya ba naibaw nimo mga sekreto diri sa kuan? Katong imong gatiraw ng mga dancers diri? Oh!
my God. Siya ditong kaistoryahan nila sa Mo mga man dancers na to. mo na siya Basta barangay. kay intern pag yun ko ato. Karon Pantog. dili karon pag yun ko nakakuan ha nga ikaw ditong ginistoryahan sa mga dancers. Ikaw to, Brad, Kuya na? PJ ba? Ay, Si Kuya PJ Saklot ba? mo. Ansa? Ay, grabe. Naisyo, ah. Padulim baba. Ayaw na ipadol yung speaker yung baba. Okay na para di maputol. Ana ra. Ansa? Ana ra. Ayaw kay lihok, Sir Page. Ayaw kayo ninyo ibisto. Sige, ama na sabutan nato ni Dini. Naman ko yung nagpatawag dito sa barangay ka nang ayog sustinto. Ingon sila nga nando kas Palawan. Oy, grabe. Pagkano naman, unsa na siya? Kay, dancer daw. Sa ano? Gani nag-comment diri, Sir Page, oh. Maayo daw ka mag-alaga sa mga dancers. Hala, Wala. Page. Kabalo ko, Page, naghatag kag envelope sa mga muhilom. Wa man siguro may nakadawat ato. Dili accommodation tama, daw tama, sa tama. Palawan. Wala din niabot. Wala ka abot, wala ka. Ako ba Ay, itong ipasa? ipadala sa Palawan, kailangan ka sa Palawan. Okay, joke. Okay. Sorry sa joke, guys. Sorry sa joke. Gi-connect na ko. Sorry sa joke. Sorry sa Aday joke. na aday ko ano. Okay. Oy, kumusta? Oy, seriously, PJ, kumusta ang buhay, buhay Minyo? Okay ra. Enjoy. Karon 4 months na boros ang ako asawa. Yeah. Ay, Hala! wala gid eh. Grabe. Lagi day sulod. So di gid First baby. Di gid to kuan de chismis nga wise guy ka? Guys. Dili in fairness, Ako bro. to, Erp, ako to. Ikaw dito. sorry. At least sorry. giangkon niya. At least gyang ko niya nga siya dito ang wise guy, may gala. Siya dito ipaumpak sa planggana, gilutaw og galit mga gala. Oh. Actually, happy naman sad ko kay para unlimited food ba. Di na sila mag-problema. Girls, di na problema girls. Mo ba pa? Poppy. Oo nga po, Pi. Ana, Brad, unsay mong gyud kami nga wonders kagyan di oro. Pana. Gimingaw ko sa mga pagkaon na kay ang daghan kay wala dani na mga pagkaon na sa Cagayan. Sama sa. Sama-sa. Ayuda day. Labi na sa mga prutas, no? Perting mahala dani. Ayay. Wala kay agriculture di, Brad. Wala kaayo di ay. Ang ilang agriculture dani more on bugas, mas lambog sila sa bugas dani. Okay. Sa prutas medyo wala So, yung- sige na kag seafood diha. Diba? Seafoods. Seafood dani, mas barato ang seafood dani. Hala ka, kana, gyud bay. Ay, unsa man, mana mi diha, igora ka na mo i-contact unsa man. May problema, kontak lang. Mo ganyan mong purpose kay. Mo gina ang purpose man gipasulod ka na mo. Muna ipasulog ka na mo nga amo ba nga tisip tinamong pagsulog. Wala gyud kay choice Mo ba? na ebidensya. Na listener na to viewer ningon kung gimingaw ba ka shawarma. Na shawarma dani. Agoy. Na shawarma. So may wala diya ha. Pinya. Walay pinya. Unsa may gwapo laagan da sa Palawan, Brad PJ? Aside sa El Nido kay kuan naman na. Coron. Oo, Coron. Pero dani sa Puerto, layo kaya ang Coron. Sakyan pang barko. Puerto raman na, ulo man sa amo Puerto. Alam ka sa Puerto di ay sa man ka pa. Puerto raman day ka sa amo. Dili, Puerto na bugo ha. Ay pala. amo na. Taga Palawan Express din sa Puerto Branch unsa ba din niya? Sa man yung nito na. Mo ba talaga sinabot ani day? Ay. Abi ba taga Asa man dapat mo ba taga Palawan Express Puerto Branch. Jesus. Padala man din. Mo ba nang sa flyover dapat page? Sa flyover. Napasulot sa barangay. Dapat sa Petron. Ay, nako. Diba, unsay mga nindot dia sa Puerto Princesa? Nindot dani sa Puerto Princesa aside sa El Nido is ang underground river. Ay diha di gyapon to. Layo na diha Brad sa inyong gipuyan Brad. Dani sa mga Dulra, mga 30 minutes drive lang paingon underground. Pero ang El Luka, no, Nido, layo sa mo ang El Nido kay mobiyahe kapag 7 hours. Uy, kalayo ka ba day kayo? Zamboanga pud kalayo no? Mura mag ano? Zamboanga. Ang kuan Brad, ang MR Puerto Princesa nagsara po sila diha.
Gapo nga pangutanan na ba? Wa ita kabaluan na ba? Yes lang, me. Pareha ra gyapon sa atong gibuhat. Pareha gyapon. Unsay pasabot nimo? Unsay pasabot nimo? Ano na dahil? Unsay pasabot nag-shutdown for me? Ano lugar? Yung pasabot. Brad, ikaw, Brad, kung nakay letter para sa manlang katay. Ay, ikaw, Brad, manlang katay ra ba ka, Brad? Kabalo ra ba yun? Ala. Sure? Naong palang daan, no? Ay, ipagi-agi ra ba nimo sa pa-cute-cute dayon? Ay, alam ka na na na. maduol sa mo. Hey, sir. Mo na siya ka to Jay, ang style siya ka na ni mag-PA ka na mag-audition. Iyan ko na number. Kuha lang taka kay kung di ka tawagan sa Manila. Ako'y tawag sa imo. Ana ba? Asa mo ma-audition tawag ng tanghalan mo? Dili. Style na ni jud kay pisto niya. Miss, Sa showtime mo, sa showtime. Miss, kung di ka tawagan sa Manila, ako'y tawag nimo. Eh, sir. Galawang TJ. Kani si PJ pinakuanday pabait-bait din dito para safe kayo. Pinabaring-baring na yung mga joke ba? Uy, ay nga na besh. Is it? Alay na, yun siya, to intern ni ba? Taktik man na kaya ron ini mag-uban, ini mag-outing, hindi na uban mag-ilis. Alam ka na nakin. Alam ka na, Kens. Ako picture sa mo, ako picture. Ang ako singot Uy, unsay last project nimo sa ABS galing nga nag-coordinator ka? Pero sa tong last? Last project na ako sa ako madumduman murag katong kuan caravan, last caravan. Tapos ka ng audition nga kuan. Audition katong sa time nila Maymay, PBB. PBB teens. So, tama. Ikaw may Imong coordinator. nakuan, kuha ang number ni Maymay. Wala. Tawagan man si Maymay. Pila mo natirahan na itong nag-audition? Sa PBB, og showtime, og kuan. Wala ko natira na to. Listen sad mo amin ka, no? Listen Listen sad. kayo. O, di ikaw, be. Sige, among question, be. Dear Manlang Katay. Dear man lang katay. Siguro dili na ako makuan sa akong paglangkat sa una kay katong mga akong gipat. Sinang langkat. Ay sa klaro na do niya. Siya din ang langkat de. Ikaw mo yung langkat, bro. Daan ko palagi Manlang Katay, Yuga. Sa una, pero karon nagbago na ako. Oh, Kay sir. ako ang lakas ng tapat Is ko pa. Sige, buta na lang nato nga nagbaguta. Sige. Grabe Sige, ka, assume ilusot na din to. ko pa. Ito na nato kay para makuan din nato. Padayon na lang. Pila na may nalangkat ni mo, Brad? Just Palawan. Di, wala naman sa to, Brad. Okay naman to. Wala ko lang. Sa Cagayan, Manggol. Wala ko nalangkat na. Pero dyan sa Cagayan, marag, hindi na ako Yes, Grabe, Grabe yun, may gala. Grabe. Buni. Naulaw ko. Abi Ako ra gyud ang walay karapatan na mulangkat. Ako ra gyud. Grabe ka to. Kanina katuon ni Dudong Gwapa. Nani mo nga kuan gamay. Ang mga damove Pero sa kato ano. ako mga kuwan sa una, ako ra tong nakuha sa mga tambag ni Sir Bernie. Hoy! Daye. Di ay. Wala gina. Pag gyapon. Ang ending lagi ani. Ika de. At least kabalo na ta. Ikaw, dire, Ang ending yun, ani kita gigapoy drug lord lagi dayon. Tanaw nakurat siya naubos niya yung tiil, di ba? Lingi-lingi din sa likod dayon, kaya basta niya. Wala na, 9:30 na, 9:35 naman ito, nanubra naman din Sir ito. Bernie, dai, PJ. Nanubra naman din itong oras. May Klaro gano'n. lang. Wala Klaro na. lang namo. So, Mr. Speaker, akong klaro, no? So, There's a una, manifestation? manifestation. No, kanang interpolation gid. So, ang pasabot gid lugar nimo nga kani ba gid si Bernie gid ay ang nagtudloan ng mga langkat-langkat gid ay sa una mo ba gid na siya in your statement kaganina siya ba gid mismo Malvern Spark siya AKA Bernie. aka Bernie. Bernie bitok-bitok. I object, Your Honor. There's no relevance to the team. To the thing. Please answer. Uy, mga hatag mo tag t-shirt, oy. Mga hatag pa to, oy. Stop. Ay, mga hatag pa tag t-shirt, oh. Dagang kayo nagpicture din sa itong waki-waki, oh. Ito naging ko, ano. Ala, oo. Oh. Sige. PJ, shout out sa PJ sa imong mga kaila din sa kuan. Cagayan de Oro. Yan.
So, shoutout sa ako mga kaila. Okay, salamat PJ. Wala pa. Di ba dali-dali? Akuan. Sa ako mga relatives na sa Cagayan. Mga saklot na kalaban clan. Mora to. Saklot na kalaban. Sumora to. Uy, pero Pidge, salamat kay Pidge kay kaning sa una. Memorable biyag po ng mga kauban-ubanan ni PJ, sa storya po ni Ginagmay. Oh, salamat Pidge kay Kuan sa Palawan ha. Walang problema. Basta ako mulaag mo, Dani. Contact lang. Oh, I'm sure gibidli naman ka sa mga swimsuit diha. So ako na lang na kay mag-record. Ilay, mora. Unsa na ba? Ang inyong balay, Bradol, na sa bye-bye ba? Layo na pod. Dool na mi sa Bayo. Katong Sarap. sikat na. Tanawa oh. Mga Amerikana, mga kuan sus daggan kaayo ni kuan, sexy kaayo. Halos grabe, taga adlaw dili gasiro dani ang mga turista. Oo. Actually, no, ano na gabi nga mo balhin? So na-over na ka diha, na-over na ka murag wala na manhid na. Pag Manig na. Katong Lagi. nagtrabaho ko sa airline. Mm. Sumo. Sumo. FA ba yung birada? Sana Ano siya? all. Sana all. Lagi. Sumo na giday. Pila ka year sa airline, Brad? More than 2 years. More than 2 years ko sa airline. Nagtrabaho. Yes, 2 years and 11 months. Pero dili to stewardess, 2 years Brad. Dili to stewardess, Brad. Angon sana. Kato imong trabaho sa una. Kuan. Ground crew lang. Ground crew lang ko. Ano magana no? Ground crew ba? Inig na mo tugpa siya mo salo. Ano? Ana. Magana ka? Siya tugpo. Ano Dili. dahil? Ale, kami lang ang gakuan kanang weight and balance sa aeroplano. Oh, si nag-arsaw ng eroplano, di ba? Nada si Kuya dayo. Ibalance be. Dako kay Sakto nagsweldo ba ang ba? eroplano be? Oh, bugat din nga dapit. Ano? Okay, bye. Pag-raffle na. Okay, Joe. Okay, Joe, pang gwapo ng extra nga. PJ, salamat PJ. Sunod na sana. Sure, Sir Bird. Congrats sa imo, brother. Congrats sa imo. We miss you, brother. Salamat, Stay Paige. safe. See you soon. Alright, bye. Thank you, brother. Bye. Dagan salamat. Salamat, Paige. Dala si PJ may gala. Thank you. Kana si PJ, dugi-dugay siya na nagtrabaho sa ato sa IBE sa una no, tanang mga event, mga Nana, pero tadagan kay siya project sa una po. Kanang mga audition, kana sila mo ikuan dito. Linya mo In dito. charge. Ang nakagwapo kay PJ, bisag di niya trabaho niya. Mao na. Muna usay may mo siyang kalaban sa mga kuan. pati trabaho gani sa uyab gani kay yung trabaho. Muna usay mainitan siya dito kanagit siya ba. Gusto kini nga iyagi na talang trabaho ba. Papapel. Sip gani siya ba? Sip gani siya. Pero kuan gito serbisyong totoo gito ya. Kapuso day. Tapos. Serbisyong totoo. Mao ka mo. Bantog ra nag-shutdown. Nag-kuan siya. Nara. Money. Maroon. Maroon, Color. UP Diliman ni nga kuan design. Pero bitok-bitok Kasi kini nila ba? Herb. Dili man na. Kumana magot tatong last goal mag-raffle magot ta. Okay. Palihog lang ko, kabalo naman siguro mo no, kinsa in charge no. Ayan, nagsulat ko sa mga names. Ayan na. Okay. For a while lang yun mga kapamilya. At pananagan na So mo ni sa ang katong morning mga gi-post nila atong picture no. Oo, katong nagwakit ah. Okay. Wheel of Names, yun po, Pino. Ayan na po, si Maria po nakapokus ngayon sa camera mga kaibigan. Ayan na po, mga kapamilya. Nga na din itsura basta maka second year anniversary oh. Wow, siya. Grabe siya. Patindog gani siya Maria, patindog. Bro, bagong check out, bagong ligo, bagong check out. Di nakatindog. Klaro lang, di nakatindog. Wow. Wow, lads. Wow, lads. Mag-stretching sa ako sa kuan. Wow. Gani kay puti og tuhod. Ayan. Dilin ko maka-share screen, so sila na lang magtanaw dire, okay? Okay, ready? Uy, daghan mo rin ni Apil, oh. As in, murag 15? Oh, ito na, ang mananaog ay si... Ding, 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 May gala na. ding, ding, may premier sa pala, Ang pangalan, gigawa sa tong ruleta, nasa blue, si... Oy! Arnold Taraya!
Ay, congratulations. Di ba nakadaw na dati? Arnold Taraya? Wala pa. Maragala pa. Arnold Kasi Taraya kuan- nakadaw ka og bitok-bitok t-shirt Unsaon nga pag-claim, makaayo sa pag-claim. balatian kung na kay mga kagid kaspay mo lang ning ipahid mga igala og mawala na dayon ang imong balatian. Unsaon pag-claim. Ako lang ibilin sa guardhouse sa EBS 7. Sa Dadang 7. imong ID. I-shout out din nato na si ka-BBS nato na SG na si Romanus. Oy Romanos! Bossing! Romanos, Always updated. maayong kuanda pamumina. O sige, picture ta. Ba kita na yung mga balang mangitag kung sa'y price next week. Load pa sige, ka sige. o t-shirt gapon. O waki-waki sige, na sige, sad, pwede, waki-waki. O di ana ta ana. Alright. Monday ni. Oh, Ana. O ana. O. Sa mo tingid ako ang mata. murag mamigo kang Dumoro gyapon. O ready? O print screen in 1, 2, 3, go! 5, 4, 3, Klaro kay mata ni Joe. 1, 0. Ayan. I-comment dito sa BBS na group chat. Okay. And then, kuan, Sige, Erp, ngatag ta. Dili nila ang sila unsa kay yatag ani o Batman nga kwan siya ni. Batman siya ni yatag. Oy, ay atangi. Costume? Basta atangi lang ninyo may gala na lang gyud ko'y mga ay na lagi. Lagi. Nagulat lang lagi na sa approval. Pirma na lang kulang gid lagi ana ba. Ay basta lagi. Kapit lang yun mga igala ha. Ako pa sa inyo, ako tip na ko sa ila ha. Ako pa sa inyo, kung ma-absent mo, ay kabala ka, i-play lang ninyo. Tapos Oh. share lang din diretso. Para Oh. namoy sharer nga mga badge. So sa gayo, ayan na. Correct. Ayan na matappan og sharer pag kuan. Pag nanay panghatag lugar, lain kayo na. Lakto Wala ba na sila si Rotas Train may gala. Pero salamat sa mga nagkuan, mga nag-share, ga-comment, Always. ga-feel sa ato. So Thank you. gahulat yun sa ato. Salamat. And again, ang akong Instagram, Bernie Bitok 2. Tapos akong Facebook, Bitok Bitok University. Ang akong YouTube channel, Bitok Bitok University. Yun! Same, follow me sa Maria Filingera sa Instagram, YouTube channel na ako, sa Facebook page na ako, o sa TikTok. And syempre naman, Joe Romantico sa ako ang Instagram, sa akong TikTok, Facebook, o YouTube channel. Yun. Master Poppy sa tanan mga lagot mon, tanan na, and then ay kalimot sa akong manghod, ako nang gina-pa-subscribe kay gamay pa yang subscription, RKA Tattoo. And katong mga naminaw sa Spotify o sa Anchor.fm karon, please supportain niya among podcast o nailink diha kabalo na mo unsaon ha. Salamat Yes. daan. Alas 9. Next time, star din next time ha. Yes. 9:44 na. Pesos na bitaw. Kaya salamat. Enjoy the weekend. Tomorrow, Hilo ka Morkada day tomorrow, no? Tomorrow. Aba, grabe. O, siyempre, David Master Bang Pops. and Bernie. Oh, alas 8, di ba? Mm. Tomorrow. Imo ang social media, Pops. Umana. O, mana day. na. O, mana day, tanan day. Alright, ingat mo tanan. I love you all. God bless. Good night. Bye!